Mayong hapon, aniya na ang Butuan On News Update sa Butuan City Public Information Office. Nagpahigayon og duha ka adlaw nga monitoring sa mga Senior Citizen Center ang mga personahe sa City Social Welfare and Development Department ug mga opisyales sa mga senior citizens sa Barangay Maguinda, Florida, Tungao ug Los Angeles. Sa gipahigayong monitoring, gitan-aw kung nasunod ba ang mga suhesyon sa mga serbisyo base sa finding nga gihatag sa ila sa pre-assessment nga gihimo miaging Disyembre 2024. Gawas sa monitoring, nagsilbi usab kini isip coaching session nga gihatagan og mga template ang mga organisasyon aron magamit nila isip giya sa ilang mga report sama sa annual report, work and financial plan, financial report, inventory report ug uban pang dokumento nga gikinahanglan sa ilang operasyon. Ang nasangpit nga kalihukan usa ka mahinungdanon nga lakang aron masiguro nga ang mga senior citizen centers magpadayon sa paghatag sa kalidad nga serbisyo para sa mga senior citizens sa syudad. Ug mao kadto ang updates sing adlaw. Alang sa uban pang mga updates, i-follow and like ang official Facebook page, TikTok, Instagram ug subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Michelle Hamudyong. Daghang salamat.